Lahi na pa akong tripping karon kay karong adlaw magluto ko quick kay nag-crave kayo ko ani kana bitong ituslo nimo sa suka nya daghan kayog sili daghan kayog lamas. Promise lami jud kaayo na. Ganihang sayo sa buntag gihatdan ko sa akong amigo nga negosyante og itlog sa pugo nya porte yung pagkadaghana kay 100 ka buok. Aside sa isagol sa chapsoy ang ako riging mahuna-hunaan nga luto aning itlog sa pugo kay quick jud. Maong amo dayon ang gilahi diha ang 50 kay among isagol sa chapsoy nya ang lahi pud nga 50 kay among himuong quick karon. Quick na lang jud maayo ani kay dili na masad guni maato ni mama og sa ni side up tanan kadaghan oryani. Kamo kuno isa ni side up ang itlog sa pugo ug dili ba mo kutasan. Samtang ako nang gipabukalan og mga 10 minutes kay nagpalit na lang pud kog mga ingredients nga akong ibutang ani. Nagpalit ko og harina o sa ka kilo, mantika na lang kay wala sila asiting gastado, food colorization og steak nga ituslok sa luthang. Pagbalik na ko sa mua sakto kayo kay human na gahi na kayo ang itlog. Nagbutang na lang dayon ko og flour tulor na kaluwag akong gibutang diha kay ang kanang uban himuon na namong pulbos. Kini nga pagka quick kay daghan jud kayo nig protein kay protein na guna daan ang itlog sa pugo nga gisagulan pig na kog itlog sa akong amigo nga gikapon duha ka buok. Dali ra kayo pagkakapon ay kay ako rang gihiktan og lastiko. Magtarong na tay. Ako na din ang gimix diha akong gibutangan og tubig para mulapot-lapot na siya. Nadugayan jud ko og palapot ani niya kay nag-adjust pa jud ko to be honest karon pa jud ko katsuway og luto ning quick. Maayo na lang gani kay naara si mama di sa kilid ako ang mapangutana og nagkadimao na ba ni. Gibutangan na nako di og food colorification unya ako gyapon gimix kay para ma-achieve jud ako ang pinakalapot niya kanang pilit jud kaayo nga mugakos jud ang harina sa itlog sa pugo. Pag human ako kuskus ana na-achieve man gid na dugay. Nigamit pud ko og life hack diri no kay kini among itlog sa pugo ikaw magbukal ug imo din ni siyang panitan kay madala ang iyang unod. Maong mauna ang ako ang gibuhat. Nagkuha lang ko og ice cube akong gibutang sa tupperware niya akong gibutang og tubig. Sa inani nga pamaagi dali ra kayo mapanitan ng itlog dili siya ma-damage. Imo ra na siyang ipangbutang sa tupperware nga nay ice diha tanan nga imo ra na siyang uyog-uyogon og pila ka minuto. Pag human iabuton nimong tubig nga nay ice mag-ilis na sad kag bagong tubig nya butangan nimo gamay suka. Inagbutang nimo sa tubig nga nay suka dili na nimo kinahanglan uyog-uyogon kay samtang nagpanit ka naghumol naman na tanan so dali ra kay napanitan tanawan niyo dali ra kayo matangtang iyang panit. Kini inani nga pamaagi nakitaan ra pud bitaw ni nako sa TikTok oy nga ako ra mo gisuwayan matay tinuod gid ay. Mas dali jud panitan ang itlog basta inani uninyo guys kay dili jud ma-damage nga perfect kayo ang pagkapanit. Pero mo gyapon kapoy gyapon kay panitan limang ka ng 50 ka buok nga gagmay kayo. May na lang gani kay tulo mi ka buok nagtabang. Pagka human og panit sa tanang itlog ako na din ang gipainitan og mantika dihang kaha. Gamay ra nga mantika gud igo-igo ra mulutaw ang itlog. Ug mao na ni ako nang gibutang ang mga itlog sa tinimplahan nga harina ug ari ko naglisod kayo sa tanan kay lisod kayo pagakson ang harina sa itlog. Pero bisag lisod kayo napagakos gyud ako awa nagkadol sa kaha gud pero dili gyud ingong nindot kayo nga pagkahimo. Ug samtang giluto na diha nagkuha lang sa dikog sili diri sa kilid sa mong balay kay mao ni akong gisagol sa akong himuong sawsawan mao ni magdasal ami. Mao ra ni nga mga lamas ang akong isagol sa sawsawan ay bumbay nga hiwaon na diha gagmay kayo pinupinuhon. Kaw man og hiwa og gagmay sa ato ang bumbay hiwaon po nato og gagmay ang sili nga butangan sa nato gamayng pipino ato pong pinupinuhon kuag liso nya mao ra na siya. Mao ra na atong ibutang sa atong sawsawan. Nakatilaw mo gud ko ning inani nga sauce sa quick sa una gud dito sa Cebu gud nga nakaingon jud ko nga ako yung sunon pero lahi lang to iyaha kay lami kayo yang suka nga tuba nya kini nga kuha kay murag bag-o pa man ni. Pero sige lang kay suway-suway pa man sa niya kuha nya ako ra pun tanawon og unsay resulta ni. Og di ara mao na ni siya ang ako ang quick karon nga naay sauce nga kanang na perting pagkadaghan nagpipino pagkadaghan ay danaghan man diyang usa ka buok. Mga ends di ara ato na yung suwayan og unsay lami ani. Murag nasipyat gud ko sa sili ani kay murag purtamig yung pagkahanga tanawon. Pero pagkatilaw nako bay lami man jud kaayo siya pero ang problema lang jud aslom kayo ang suka kay bag-o pa man gud ni. Usahay man gud magdepende jud ang quick sa sawsawan kay og lami ang sawsawan o lami sa jud kaayo na siya. Pero kini nga ko ang quick prebuyag o lami man sad gud hinuon kaayo siya pero dili lang gid nako palabi og sawsaw sa suka kay purtig yung pagkaasluma. Ako pong gipatilawan sa uban okay ra man kuno kaayo ako lang jud ang dili kayo kaagwanta sa suka kay dili man gud kay ko hilig og suka gud. Pero sige lang at least na satisfied akong cravings. Lesson na lang pud ni nako nga sa sunod akong luto og quick dili na lang siguro suka sa tuba ang ako ang ibutang. Sawsawan na lang ko ni ketchup.